verse 3 mga igsoon. Muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan ug dili ka mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Mauna mga igsuon nga walay nasayod sa mga daotan nga panghitabo kung kanus am abot. Kay ang atong kaaway mga igsuon sama siya sa leon nga naggulob kanunay, no, nagkuan ba, nagbantay lang ug aha siya sa makabintas sa tuwa. Una mga igsuon na kung dili ta magpaubos sa atong kaugalingon, as apply sa atong kinabuhi kining pulong sa Ginoo, dili ta modangop sa Ginoo nga nagpaubos nga maghinulsol, magsugid sa sala, pagkaluoy sa usa ka tawo sa iyang kinabuhi nga kawatan. Kay ang pulong sa Dios niingon gid siya diri, sama siya sa kawatan, no? Kalit lang, walay nasayod kung dili magpaubos sa kaugalingon nga mahinulsulon. Apan bless ka ita mga igsuon. Nganong ato pa mang paabuton nga moabot ng taknaa. Karon pa lang dayon mga igsuon. Sa dihang nakadungog ta sa pulong kanag-ingon ang salmo mga igsuon. Kung nakabati ka mo sa pulong sa Dios, ayaw pagahi ang imong kasing-kasing. Kay para ni sa imo, para ni sa ako, para sa usa ka tawo nga maminaw ug mutuman. Ikaw nga mutuman, ikaw nga naminaw, ikaw ang mabulahan. Ug salamat sa Dios ni ana kay mamuhat gid ang Dios, kay nakita gid niya kung giunsa nimo pagpaningkamot ang pagkinabuhi matag adlaw. Ug kanindot mga igsuon, kay diha sa Sardis naagi hapoy mga tao nga wala magbuling sa ilang kaugalingon. Doon nagkitaw mga igsuon nga wala nagbuling ug binistihan sila puti mo na mga naagyod sila'y mga kinaiyang nga putli. Apat ang nakanindot mga igsuon, bisan pa ang mga taong mga sadan makadaog gihapon because of Jesus. Hallelujah. Og nindot kay diri mga igsuon kay nagsaad ang Dios nga ang mudaog bistihag puti og dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Og diha sa akong amahan, sa atubangan, no, og sa iyang mga angin ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Pagkanindot mga igsuon, kung mailhan ta sa usa ka anghel, tungod kay si Jesus nakabalo siya kung kinsa ang iyang mga karnero. Ug nindot kaayo mga igsuon ang anghel nasayod kung kinsa ang ilang luwason. Labi na kung naatas sa kalisdanan, naatas dalan, naatas sa lakaw, no? Labi na sa mga driver, nasa sa mga sakyanan. O kining pinakanindot gid diri mga igsoon nga kung ang atong ngalan ba dili mapapas sa libro sa kinabuhi. Kay igsuon pwede di ay papason ang atong ngalan, no? Kay nga naman giingon man gani niya dili nga dili ko papason bot pasabot pwedeng mapapas. Mo na nga maningkamot gyud ta nga dili mapapas ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi. Kay pag-abot sa paghukom mga igsoon, kung wala ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi, asa man di ay ta paingon. Kay ang tanan mga igsoon gusto gyud og langit. Nya kay duha man ang destinasyon sa tawo, langit ug impierno. Karon walay motuo og impierno. Pag abot sa panahon makabalik pa ba day kasayuta igsuon pag abot sa paghukom? Wala na. Kay kung sa mga binuang pa doon na ba day crossing? Wala. Wala na sa Biblia. Ang atong tuuhan karon mga igsoon nga gibasihan nato kamatuoran, tinuod iya sa Dios. Nga pag-abot sa paghukom mga igsuon, pag wala ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi, digto gid ka sa impierno paingon. Kay ang langit mga igsuon nakasulat ang mga tao sa libro sa kinabuhi. Unya unsaon man na karon, kung kining pulong sa Ginoo karon nga gipahinumdum ang kanato nga maghinulsol, magpaubos ta sa atong kaugalingon, magsugid ta diya sa Dios, kung dili ni mabuhat pwedeng papason ang ngalan
sa usa ka tawo diha sa libro sa kinabuhi. Mo na mga igsuon, grasya ang tanan nga makapamalandong ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Ato jung paningkamutan mga igsuon na kining pulong karon ni ining taknaa nga moabot man ang panahon nga makasayop ta, no? Mo nang giingon niya diri kay dili man hingpit ang tao tinuod. Pero nasayod ang Dios unsay desire sa imong kasing-kasing. Tungod kay ang Dios dako kay ang iyang gugma ug ang gugma niya walay paglubad. Kani adto karon ug sa maabot ingon ang Dios maoras siya. Kung pagkanindot kaayo mga igsuon nga kanunay nato kauban ang Ginoo. Kay maghanay siya sa tanan natong buluhaton gikan sa buntag hantod sa gabi. Ug salamat gyud sa Dios mga igsuon nga kining pulong nga naa sa gipadayag chapter 3 ang mensahe alang sa Sardis ug dili lang ni sa Sardis mga igsuon nga nahitabo didto ni ini nga iglesia kay kini nga mga kinaiya mga igsuon kini nga pamatasan na kini bang dunay mga Kristohanon nga hapit na mamatay bisan asa ni nga simbahan mga igsuon bisan asa ni nga iglesia anaan ni sa usa ka tawo. Kitang karon nga walay labot tungod kang Kristo mga igsuon, bless kaayo ta nga naapiltag na pahinumduman karon. Okay kaayo, no? Lipay kaayo ta nga makabaluta sa kamatuoran mga igsuon. Tungod kay dili ta maglibog og di na ta mabalaka sa angang pagabuhaton. Mao ni pinakanindot sa kinabuhi sa usa ka tawo. Nga bisan unsa ka bagyo kuso-kuso sa mga problema pagsulay sa kinabuhi kung nakabalo ka sa kamatuoran mga igsuon anong giingon sa Hilonggo kung naay Hilonggo diha nga daw sa waay lang pero may ginabatyag ingana ba no ang mga Kristohanon mga igsuon bisag guol na kaayo tungod kay nagsaligmang ka sa Ginoo nalipoy gihapon. Amen. Salamat din sa Dios niya na mga igsuon nga ma-apply na to sa kinabuhi ang pagkinabuhing malipayon kay maoy gusto sa Dios. Mo gani na nga ang mga tao nga nakulangan sa pagmahal nga iya sa Dios mga igsuon kay lahi ang mga pagmahal nga iya sa magtiayon sa anak sa ginikanan lahi-lahi na siya mga igsuon pero ang nakanindot sa tuwa nga mahiusa ta sa pagmahal nga iya sa Dios nga andam tang mo sakripisyo pero ang tanan mga igsoon human na gisakripisyohan ni Jesus unsa ra man nga sakripisyo karon nga ngayon natong buhaton pagpailog pagpaubos sakripisyo na igsuon kay dili lalim pero mahimo nato na pag-uban nato si Ginoong Hesus ang Holy Spirit na asulod sa tong kasing-kasing makahimo gyud ta ana mga igsuon tilaygon gyud ang buhi nga Dios mga igsuon nga makabuhat ta ni ana kung kauban gyud nato kanunay ang Ginoo labi na kung mosampit ka kanunay kaniya igsuon kining ubos nga alagad sa Dios kagahapong adlaw grabe akong encounter hilak yun ko sa barangay kay na ako'y giatubang na sitwasyon nga wa ko kasabot pero gisabot na lang yun nako imagine ingana ang mga Kristohanon mga igsuon di ka kasabot pero sabto na lang hallelujah nga naman, wa man ko magsalig sa akong kaugalingon. Ang akong gisaligan, Diyos man. Wala mga igsoon, inghilak na lang ko. O sa akong mga paghilak, diha mga igsoon, human sa akong mga paghilak, nalipay ko. Sa unsa nga paagi. Manong giingon mga igsoon, ang espirituhanong bahin mga igsoon, naglaom ka sa wala nimo makita. Maunay pagtuo. Kaya kung nagtuo ka mga igsoon sa imong nakita, dili na pagtuo. Ang pagtuo mga igsuon dili makita
Mao nang nanalipay ko sa gibuhat sa Ginoo kagahapong adlaw, pasalamatan gyud nako ang Ginoo mga igsoon nga naay sitwasyon nga nahitabo sa akong kinabuhi. Pero gisalig gyud nako sa Ginoo nga Lord, ikaw ang akong gialagaran. Ikaw ang Dios mo nakakita sa akong kasing-kasing. Ikaw mo'y nasayod. Ug salamat bisan pa niining taknaa mga igsuon nga akong gitun-an nga pulong sa Ginoo di sa gipadayag. Imagine mga igsuon kung walay Kristo sulod sa akong kasing-kasing, mawad-an jud kong paglaom. Pero glory to God. Hallelujah. Kay bisan pa sa sitwasyon nga akong gi-encounter, salamat sa Ginoo. Gitagaan jud ko niyang dako nga paglaom. So ingon ana mga igsuon pag doon natay Kristo sa atong kinabuhi. Kay si Kristo human na naglupa. Ingon siya, gidaog ko na ang kalibutan. Munang kita mga igsoon, magmadaogon usab kung ana ata diha kang Kristo. Kay saad na niya. Ug mao na mga igsoon, nga di gid ta magsalig sa atong kaugalingong kusog. Diha gid ta mangayo kanunay sa Dios ug kusog. Ug mao na mga igsoon, ang pinakanindot giniining puntoha karon mga igsoon niining pulong diha sa mensahe sa Sardis, kini ging atong kinabuhi malista kini atong ngalan mga igsoon no, malista sa libro sa kinabuhi. Mo ni pinakanindot. Kay doon natay gibuhat sa pagpailog. Basahon nato mga igsoon. Diri sa 10 kung sa iyang giingon. Gipadayag 3 verse 10. Hallelujah. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka. Ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron sa pagsulay sa tanang mga tao. Unsa daay ning pagpailog mga igsoon? Sugo. Hallelujah. Sa ingon anak mga igsoon, kana usa lang na kasugo mga igsoon nga atong matuman diha sa Dios ang pagpailog. Kung mahimo na to ng mga igsoon, dako na kain ng agrasya. Apan kung dili mga igsoon, mao na disgrasya. Hallelujah. Pero salamat gyud sa Ginoo mga igsoon nga ang grasya anaa ra gyud diha kang Kristo. Iya ra gyud ang tanan mga igsoon, mo na maningkamot gyud ta mga igsoon. Kitang taran karon nga naminaw sa Good News FM, dalay gud ang buhi nga Dios nga nasayod ta sa kamatuoran. Nga kining pagpailog di ay sugo kini sa Dios nga ang itong tumanon unsa iyang giingon diri Revelation 3 verse 10. Siya ang mulikay nato sa mga kalisdanan nga maabot sa kalibutan aron sa pagsulay sa tanang tao. Siya dili kita. Munang kita mga igsoon usahay kapuliki ta, maglisod ta, unsa na ta paglikay, pero pag ang Dios mo'y mamuhat mga igsoon, glory to God. Imo lang gyud buhaton pagpaubos sa kaugalingon nga mahinulsol. Salamat og maayong buntag sa tanan. Dalaygon gid ang buhi nga Dios sa mga igsoon nga siya may magapanalangin kanato, no? Mag-ingon ra gid ko sa inyo mga igsoon kanunay, walay undang nga mga pag-ampo. Salig sa Dios, duol sa Dios, pangayo sa Dios. Ang tanan tag-iya niining butang sa kalibutan, iya sa Dios. Siyang nagbuhat bisan pagani kini atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga siya may mag-amping niini kada adlaw og sa gabi og sa tibuok natong panimalay. Laygo ng buhi nga Dios nintak na mga igsoon. Salamat ining iyang mga pulong nga atong nakatunan karon. Siya magapatik gid niini mga igsoon sa atong unahon nagkasing-kasing. Ako nagaampo jud ko kanunay sa Ginoo nga ako ning mahinumduman. Sa bisan unsa ka busy, bisan unsa akong gitrabaho, kini iyang pulong atong hinumduman aron dili ta mahitumpawak sa kadaotan. So bagampo ta. Yes, oh God, hallelujah. Halaygon gid ka o Dios ning taknaa. Salamat God sa matag usa kinabuhi karon. Mga kaigsuonan na naga-tune in niining Good News FM. Salamat Lord, panalangin ni ang ilahang tagsa-tagsa karon nga ginabuhat. Salamat Lord, padayon ka gikan sa buntag hantod sa kagabhion, magauban ka kanila tungod kay ikaw mo'y kita sa ilahang mga buluhaton amahan. Salamat God nga ikaw ang Dios kanunay magahatag sa ilahang mga panginahanglan bisan pagani Lord kasulbadan sa mga problema, kaayuhan sa balatian Lord nga libre, sa dihang modangop sila kanimo
mangayo sila kanimo, mahangyo sila kanimo Lord, salamat sa katubagan. Nasayod ko Lord na kung ikaw ang ilang sampiton, magkaubos sa kaugalingon nga mahinulsulon, nagaingon ikaw sa Isaya, imo gyud silang ayuhon. Ug salamat gyud ni ana agad nga mga saad. Tungod kay Dios gyud ka nga buhi, gamahanan ka nga Dios, ug Dios gyud ka nga matinud-anon. Ug salamat God nga bisan pa sa kanamo karon, asa man mi paingon, salamat sa imong pakig-uban, ug salamat gyud God sa imong kagahom nga amo kining mahuptan sugod ka